Kani iyang pangutana ni sir is nakatagalog man siya pero kasabot siguro na siya og Bisaya kay mga content ako about sa South Korea kay mga Bisaya man. So ang iyang pangutana nahatagan daw siya og certificate nga fit to work pero naay note sa doktor nga under medication siya sa high blood. Magkaproblema ba daw siya kung mudong na og South Korea? Para pod sa mga mag-apply og South Korea ngani pod iyong mga pamati ba o pangutana. Kani dili disclaimer lang ha, dili ko doktor para dito tas mga medical basa medical diha mga term mga unsay gibati sa mga tao. Pero kani experience sa pud ako kay na-apply man pug usaon na agi man pug ani. So ingani ang tubag. Once na mahatagan na gani ka og medical certificate nga fit to work, physically fit to work na siya, ibig put pasabot anak niya is kanang pwede na siya ipasa sa DMW para ma-process daw to imong account dito nga kuan para sa selection sa job roster. Pero dapat aware jud ka na ang imong kuan ba imong condition sa lawas kay naka-note naman diha ang high blood jud kintay ka nya nigabot mo sa South Korea wata ka bawo sa imong working environment or working condition dito dire kung basin og kanang init ba siya or kapoy nga dili pwede sa mga high blood. So kana walay problema sa pag-apply sa South Korea o ingana ang condition. Pero mao ni to kinahanglan jud ka magbantay ka og kana sa imong health ba kay sa abroad dili ba jud ang kapoy ang trabaho diri na alam jud pinakakapoy pod nya bisag high blood ka nya bisag dili ka ma aksidente or unsa ba kay imong trabaho dili fit sa imong lawas sa or condition. So yan na ra. So pero ang pangutanan jud niya kay kung problema ba daw kung ma-apply tag South Korea. Dili na siya problema. Once na mahatagan na ka, klaro na to, basta once na mahatagan na ka sa doktor og fit to work, may tawag anak, tatakan man na siya og fit to work or physically fit to work na siya, okay na siya, wala na siya problema. So nga na ka basic or kasimple ang tubag sa mag-apply og trabaho diri sa South Korea. So more to guys, goodbye.